kabubuton nga walay mipugos kaninyo. Sa mga kaslulon nga babae, niani ba kamo dinhi sa inyong kaugalingong kabubuton nga walay mipugos kaninyo? Sa mga kaslulon nga lalaki, imo bang dawaton nga mahimo nimong kapika sa kinabuhi kining babayi nga anaa sa imong atubangan? Oo. Sa mga kaslulon nga babayi, imo bang dawaton nga mahimo nimong kapika sa kinabuhi kining lalaki nga anaa sa imong atubangan? Oo, Mayor, ang dawaton. Karon, palihog kong ihatag ang inyong mga saad o panumpa ngadto sa usag-usa. Sa mga lalaki, palihog sundog sa inyong pusok na tingog umanako ang istorya. Ako si Pero ano din? nagpamatuod nga karong adlaw September 12, 2025 Nagmotor ko ng Aldawan sa September 20. dinhi sa Municipal Gymnasium Poblasyon Ipasugong, Bukidnon Hindi sa Lusok. Lusok. sa akong kabubuton nga walay nagpugos kanako Sa akong kabubuton nga walay nagpugos ka na ko. sa atubangan sa atong mayor Sa atawangan sa aking ngayon, nga maoy nagkasal kanato na maoy nakasal ka na ko. ug sa atubangan sa atong mga maniloy ug paninay Sa atawangan sa aking mga marinay o kaninay, mudawat kanimo madawat kami. Yun ang gabin nga akong asawa na akong asawa. bisan pa man kung unsay mahitabo Bisan tawan ang unsay hitabo, sa kaayo o daotan sa kaayo o kautan, sa kahamugaway o kapitos sa mungaway o kapitos, sa kasakit o kalipay kasakit o kalipay. hangtod nga ang kamatayon ubulag kanato Antod ang kamatayan ay nagulat ko natin. Alang sa mga babae, palihog sundo ko manako, ako Ako si Ellen Ann Gaborno. nagpamatuod nga karong adlaw Nagpamatuod ni karong adlaw September 12, 2025 September 12, 2025 dinhi sa Municipal Gymnasium, diri sa Municipal Gymnasium, Poblasyon Ipasugong, Bukidnon, Poblasyon Ipasugong, Bukidnon. sa akong kabubuton nga walay nagpugos kanako Sa akong kabubuton nga walay nagpugos kanako. sa atubangan sa mayor Sa atubangan sa mayor nga maoy nagakasal kanato nga maoy nagakasal kanato ug sa atubangan